Okay, mayong mudto no sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, dinay atong tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab. Kumusta naman kanong puding? Ay, okay na ko kahit pa din, wala na ko problema. Natumar na ba ni mo imuhang mga resita? Ay, natumar na pa din. Ang imuhang mga maintenance. Ay, natumar na din pa din. Basag ka itong wala yung resita. Ito na pula bang gitumar. Uy, ayaw kasi mahilo ka. Ay, dili naman ka ito naman mga hair bar. Very good. Very good. Oh, ikaw, Mr. Cheng, okay na ka? Ako lang na problema, Father, oh. Pala nagkakapag kita sa ito pag negosyo, kinakumaba. Very good, very good. Unsa man, wala na ba ka naapiktuhi, ining kalisod ka ron sa kining pangwarta. Kaya mga tao karon walay kwarta, walang dili kapalit, kaya sa may palito may kwarta. Okay naman, Father, oh. Basta mga tao, mangita ang maginapagi para makakwarta, para makapalit ko ba? Wala, okay na kayo negosyo ba? Very good. Bino adlaw karon nga, usamtarong adlaw, pizza 8, no? Pizza 8 na ba? Usamtarong adlaw, may higala. Pizza 9, dili 8 gahapon mo 8 karon. Pizza 9, no? Pizza 9 na sa bulan sa Pebrero. No, kaulo mo mahigala karong bulan na leap year. Karong tuiga leap year, no? Kuan ka ng abot og ang Pebrero supposed to be 28 raman na karon naabot og 29. So alang na adtong mga nangatao og pizza 29 sa Pebrero, nahala, no? Happy birthday in advance. Na ako kaila diri sa ato na yung higala nga natawo og pizza 29. Mayo kayo, no? Walay problema na siya. Bino padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Bino ara siya tang ato sa butang suga mga higala, ha. Tanga nato og dugang suga. Dugang suga mahigala, no? Okay, medyo ngulungit-ngit ra gamay. Okay. Nahala, no? Ari kita mahigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Bishop-elect Napoleon Sipalay gikatakda na gyud nga i-install, nadili i-install, ordinahan isip usa ka obispo karong Marso 18. No? Unya, pagka Marso 19, i-install na dayon sa isip ikaupat nga obispo sa Diocese of Alaminos, no? Pangasinan. No? Bino, congratulations in advance kang Bishop-elect Napoleon Sipalay. Balita mga higala sa gikan sa Vatican, Pope Francis nanawagan karon nga ang maghiusag yun ang katawhan aron pakigbatukan ang human trafficking. Sa ato pa nanawagan karon si Pope Francis nga maghiusa ang tanan, no? Nga maningkamot kita nga ato ang mapakgang, no, ang pagkaylap ni ining human trafficking, no? Kini bitawng pagdala sa mga tao gikan sa ilahang pinuyanan paingon sa layong lugar nga diin didto mahimo silang alaot, no? Human trafficking. Bino mao kadto mahigala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon mao si San Alto. Saint Alto. Bino si Saint Alto, no? Usa kini siya ka secondary sa atong listahan, usa kini siya ka hermit and missionary. Unya dagpuyo kini siya sa lasang dito sa Augsburg, Germany, og pinaagi sa pagtabang usab sa usa ka hari. Nakatukod kini si San Alto ug usa ka monasteryo or abbey, no?
So karong adlaw mga higala atong gihinumduman ang lain na pong patron kadto sa Santo Katolikong Simbahan nga mao si Saint Alto. Binuare kita mahigala sa ato ang joke ginagmay. Nag-istorya gihapon kini si Busding ug si Picoy. Koy, grabe ang landslide sa Mako, Davao de Oro, no? Daghang kaayong patay. Maulagi, delikado gud kayo ning landslide. Labi na gayud og mga BE. Labi na nga tulog ang mga tao nya mo landslide na delikado kayo. O maulagi, no? Maulagi bitaw, no? So bisan asa gid ita puyo, delikado. Og ato ta pagpuyo sa dagat, delikado po kayo sa landsining, delikado po kayo sa tsunami o sa tidal wave o ari po ka sa suma dahil delikado po kayo sa flash flood. Maulagi, delikado kayo. Bisag asa raman siguro kinabuhi, kay delikado gid pirmi. Muna mag-amping ra gid ta kay usahay, no? Guwapo kayo kag tingog na delikado po tunggabon po ka kay gapasika labi nagmagkanta-kanta ka sa minus sa video key nya guwapo kag tingog, no? Delikado kay ka nga naman adung gabon suka kay gapasikat ka mauday, no? O kana pong kanang mukanta po kag video kay nga bati po ka kaig tingog, delikado kay ka. Ano man? Ay, dunggabon siya ka, kay alingug-ngug ka. Mao pa, wala gid ay dag-anan ini. Oo, kada pong dili maghilom-hilom ra ka, dili ka mukanta. Nya nanganta ang uban niya, ikaw di ra gyud ka mukanta, delikado siya ka. Ano naman pod? Oo, kaya kuan ka, kanang isnabero ka. Maghilom-hilom ra ka, isnabero ka, dunggabon gyapon ka. Mao gyud unya og kuan pug ka kanang mukatawa pug ka, dili pug ka maghilom-hilom, mukatawa ka. Na dunggabon gyapon ta. Mao gyud dunggabon gyapon ta. Ngano naman pod? Kay bugal-bugalon ka. Ginoo ko ang delikado gid ini kinabuhi, no? Delikado gyud sa asa butang. Joke ba yun? Joke na ito, may lahi. Pero padayon tamang igala sa ato ang mga buhat to, no, ni ining kamudtuhon. Nahala, no, ato dahil nga timbayaw usab og may mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ug gimanusab ang tanan nga mga naminaw karon nining atong programa. Binuanit ari na tamang higala sa atuang mga catechism. Okay, ari kita sa una nga topic. Sa may atong topic karon. Bino ang atong una nga topic kabahin kini sa kinibitaw ko ang mahigala, no? Last time ang atong topic kabahin man to sa Lenten season. Karon ang atong topic na pod kabahin na pod sa mga pamaagi aron nga malikay kita sa mga kasalanan, no? Sa mga kasalanan na no, pananglitan unsa may mga sala-sala. Okay, no? Kabahin na pod sa pamahigala, ha? Okay, so ari kita sa unang pangutana. Sa pangutana, unang topic sa ato ang catechism karon. Okay, dara ta mahigala. Sana to nawala. Unsa man ang mga klase-klase sa pagpakasala. Ayan, no? Unsa man ang klase sa pagpakasala. Dunay gitawag og sin of omission nga aduna po'y sin of commission. Now, what are the two
categories of kining gitawag committing sins. Doon na ginaingon nga sin of commission. Katubi taong actual gyud ba? Actual commission of doing evil. No? Matud pa, moral psychologist Peter Desai of Brandua University, if a cashier gives you entire $20, no? Kana bang sala ba nga actual gyud nga imong gihimo? Muna siya gitawag sin of commission. Doon na po gitawag na itong sin of omission. Yan, ano? So, dahil mga pangutana pa din, sala po din ng sin of omission ko. Sin of commission is the failure to do something good when you know you should. The parable of the Good Samaritan in the Bible is a classic example of this. No, katubitang Good Samaritan. No. Both the priest and the Levite passed by the injured man without helping, leaving him half dead. So, sa James chapter 4 verse 17, therefore, to one who knows the right thing to do and does not do it, to him it is sin. Sato pa, importante gid ay kayo mahigala pod nga magpakabana gid pud ka sa mga kalisdanan sa uban. Kaya kung dili, magtawag na itong nakasala gihapon ka. Nga naman, muna tayo gitawag sa in English og sin of omission. Doon na po yung uban nga nakasala, tungod kay nakahimo po sila, no? Muna gitawag na to og actual commission of sin. No? So, si Judas, no? Kung natong tanawon sa kanang gitawag nato sa Biblia, si Judas committed sin of commission. No, kay iya man gyud nga gibudhian si actual mo gyud nga gibudhian si Jesus. Pero si San Pedro naka-commit pud siya og sin of omission. Kay wala man po siya gihimo gyud. No, ano sa mga classic example sa gitawag nato og sin of commission. Si Judas, sin of commission. Si Saint Peter, sin of omission. Okay, klaro? Hala, no? So, but both can be forgiven because Jesus took away the sins of the whole world. Sa John 1, chapter 29. Okay. Okay, another topic tamang higala, no? Sa ato karon nga programa. Kining gitawag nog arrogance. Usa-usab kini sa kinahanglan natong likayan isip usa ka Kristiyano. Kana bitong arrogance. So ito arrogance, feeling superior to other. How wala ginaingon nga kung alang nimo mas labaw gyud ka sa uban, you are an arrogant person. No. So doon na tayo mga pamaagi, mga suggestion nga kana bitang nakakos og kanang gitawag tong arrogance. Doon na mga sitwasyon nga may nahinungdan nga nahimo kang arrogante. No, kanang usa sa mga causes nga nahimo kang arrogante mao kini bitaw dili ka makadawat og mga pagsaway. No, you cannot accept criticism. Kung ikaw di gani ka makadawat og mga pagsaway, may puruhan nga kuan ka arrogante kang klases pagkatao. O kana pong kuan kana bitang para nimo murag walay nitabang nimo. Ato pa mura ba og para nimo kanang gitawag og ikaw ra gyud bisag you don't recognize, no, you don't recognize other people's help, no? Arrogante gyapon kana. So muna nga kining gitawag nato kini bitang pagka-arrogante ato gining likayan pinaagi sa daghan kayong mga pamaagi. Ingon na no. No? Ari kita sa lain nga topic. Ano? So unsa ganito atong topic primero, sin of commission or sin of kanang gitawag nato omission. No, okay? So ara kita sa lain nga
punto. So kini bitang pagkamapahitason bitaw ba? Kini bitang pagka nabitaw kay superiority complex. Nagakaan kini siya, nagagikan kini sa usahay natural na gyud nimo nga kuan ka kanang may pagka-superior ka sa uban. Pero doon na po yung uban nga naangko imo ra nakatunan, no? Magdepende sa environment nga diin ka nagpuyo. Kaya kung ikaw nagpuyo sa mga lugar nga medyo ang mga tao mapaubsanon, may puruhan yung mapaubsanon ka. Muna yung ginatawag na to. Magdepende sa imong influensya, sa imong brought up. No? Kaya kung nagkapuyo po ka sa lugar nga medyo kuan po kayo, bitaw madungog yun, makita o madungog o masinati yun mo ang pagkamapahitason, may puruhan yun nga ikaw mismo nga nagpuyo. Mahimo po kang produkto sa mga kinaya o mahimo po kang mapahitason. No, klaro? Bino din nilang una kita kuto kong higala ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Okay.